Kinsa man yung gusto nimo sa mua? Sorry ha, pero nanam gud yung uyab. At the same time, loyal ko. Kanang uyab nimo nanay mga ingunane. Ang loyal na babae, dili na magmatter og naay motor ang lalaki. Hi, miss. Sa man sa style ninyo dira. Mong kapre nga pugong-pugong. Ako may una nakita na sa iha ganina. Pug nga ako mumintom, bre, mawa ako sa passing ana Ako dapat mo na pang ugbok ta mo ron. Mo mga buang May mo na sa dira mo na kay manggamit dayon ka og dahas. Ani na lang. Humpiang na lang taninyo kung sa una mo diskarte ana. Kag nanay kailangan sige. pa na to nalalisan Dali. na. Ang malahi mo yung una mo adto. Humpiang bayayang makulob mahayang. Tikasan ka ba? Giingnan bitata mo ako Nakulog na. ang kamot pero Sige patagaan na Sige, sige. siya may nakadaog pa Buka sa na rin. tanan. Dira ta. Hi dam. Hi ma'am. By the way, Mr. Lim is my name. And yours? Okay. Okay, what a lovely name. Anyways, kabalo ko ma'am, stranger pa kayo sa imuha and di pa kayo ta magkaila pero direct to the point ako mama sa akong tuyo sa imuha. You're so beautiful na kasi eh. Kita ka na akong motor dira ah. Walay lain na Carusi Classic dira ako ana. Look at that. Muan tulo ma'am ako ay pinaka-chop. And good news, impas na brand new pag yun. Agalaw-gaw wag gidaot pa naman huntang Mr. Lim hinuon dira Mo lagi hinuon. na ba? Mo lagi nang kanang basta advantage sa mag-una ba? Kay kita'y dauton ba? Tanawang helmet ana ma'am is NK. Bagay sa ko ang classic look. Di maayo ni di ko musugot ani pre. Tanawag na akong pormahan no? Jacket with boots pa yun and pants. Sundan ako ni pre. Usay sundan ako siguro isunod ka Uy, ako ani pre. Taka na stickerize duwi ni pwede na. Hey, tama na pre, tama na. Tama na ang pangpandaot ni mo sa mga. Kaplindi ha. By the way, Marjong is my name, Rides is my game. What is your name, baby girl? Kay. Pwede ti kayo tour sa akong motor? Okay. Kay. Dara di ako motor oh. Aerox 155 version 2. Tapos day siya diskarte unahan na day ha. Ako kang helmet, KYT. Kasi pwede ti ka mahimong OBR. Official back ride. Lagawa, na kanuna pa siya nga nga diskarte. Awaw. KYT. Sana helmet daan. Spider. Sakay na. Mag-rides na da. Balik sa ko kainit kayo. Logo. Ripo ni, ripo. Napangahuyan na ni, pero dagan gapon ni. Yasa da, mag-rides na da nata. O di ka gananan ng ripo, magkuha di taglang ripo. Ikaw mag-drive, kuhan. SYM. Bulit mo kay kapre, wa mo kay kwarta. Okay, nagripo-ripo ka no, kay budget friendly ra kayo ka. Saan ni mo sa kuha, pre? Ay, nagkuha na akong diskarte ba? Karon, akuha na ning panahon. It's my time to shine. Dagi tayo ng ripo ni. Ano mo saba dira? Ako na ning panahon karon, ako na magpasikat ani. Ilom na mo dira. Tagaan naman mo kog chance. Hi ma'am. By the way, my name is Marky from Tagum City and yours? Okay. Okay. By the way, ma'am, given by the benefit of the doubt, even though I'm stranger to you, but let me introduce myself and my motorcycle, Mio 125. 125, binayam dagan ako 250cc. Maragoy mo dira, ay mo siksaba ba? Pasag di ko mo diskarte ba sa mukha ninyo eh. Karaman mo ilo mo dira. Pasensya na mama. By the way, kana akong Mio day, ma'am, is fully paid. Ako ha, kanang bungkang makinana, loaded. Bugiro lagi king mga buong ay. Istorya, uy, dagan na kay istorya, uy. Ko ninyo nagusam mo dira. Dagan na kay Gyayo, ma'am. Dili man sa ginapadali-dali ti kano, pero dugay na kayo ba taas na kay istorya. Tinod. Pamili na ma'am kung kinsa man yung gusto nimo sa mua. Sorry ha, pero nanam gud yung uyab. At the same time, loyal ko. Nana kay uyab. Teka may, gina-challenge. Kaya nga naman, kanang uyab nimo nanay mga ingunane. Ang loyal na babae,
dili na magmatter og naay motor ang lalaki. Emotional, damn it! Lakaw lang ko diri, uy, makabad trip. By the way, no, naman po yung motor akong uyab. Mas gwapo pa sa inyo. Los.